Bugo. Tayo uno eh. Let's go! Okay. Pagkuhan kay Bisaya. Wala pa ni reply. Ano din ni Gopro day? Balik na itong tagpuan. Tag 1,000. Ay, mo na ito bro. SD card. Yawoy. Mo na original nga sandis. Wala pinitan? String. Magani, kato ganing. Ay, di dahil na. Wala ko pa. Your camera must be updated before you can use it. Para bilakit. Okay. Mo check ko Pwede butag motor man. Ano may helmet mo? Dabe? Saan pa kayo masasabihin? Ayan guys, nakita natin guys. Alright. Yes. Go na. Ay, shock proof na eh. Sunod pang unbox si Sunod. Kapila ay unbox ba? Okay. First boat, ayan. Go! First boat ba din? Wala ganun no? Hindi, ilanan nga pa jig. Ang sasakuan. Sayang. Ito na lagi. Ay, dara. Nga ni. Mag-skiing na kuha ni. Daw. Okay. Otis. Pause na na, okay.